Dear Mommy Joy, maayong hapon, Mommy. Huwag imun man sa tanang namino ni maong tulunganon. Ana, dear Mommy Joy. Mommy, tawag ako sa pangalang Dumb Boy. Nagsuwat ko din mo, Mommy, aron maipaambit sa imuhang programa. Ang ako ang kaagi sa kinabuhin ng asawa. Dili na ako hisgutan. Ang mga hisgutan ang gawas ako ang kaminyoon. Kaya aron dili mo taas ang akong istorya, Mami. Malipayon kaayo ko mapagkatao. Dili ko boring kung kauban. Kaya dili na ko gusto nga magmagulanon. Naagani maghilong-hilong. Magcrack yodayan ko og joke, anak, Mami. Para lang napakatawan ang grupo. Huwag tungod sa kagrupo-grupo na ako, Mami. Dito na ako nailaong sa kababahe. Halos mabuang ko ang sunod-sunod. Para lang maistorya na ako ang ako ang gibati nito kaniya. Ihingo na ako ang tanan para matagad ko niya. Abi ba na ako o madala na ako siya o joke-joke, Mami? Pero usa siya kaseryoso o responsable nga bawa pagkababae. Maungawa mo, epekto ang ako ang style unta para makuha ang iyahan kasing-kasing. Kung tungod kinakita na ako kaseryoso siya, ako pong ipakita kaniya nga seryoso ko para sa iya. Kung tungod kay nakita na ako o saka sincere, sincere siya na pagkababae. Sincere siya, Mami. Buong wala na ako siya gipangulitawhan sa karsada o bisanasa. Ako gyan siyang giatnan o giatod sa ilahang panimalay. Aron, matutulan ako ang ilahang balay. Tuod ba ni atong higayon na gihatod na ako siya? Nangita ko laing kauman. Kay dili o dili gyud siya masugot nga ihatod nako siya. Naduhalan kami. Mao nga nakita ko og laing nga kauban, Mami. Aron na dili siya man tumili. Og tuod man nagmalampuson ko sa akong laraw. Nahatod gyud nako siya. Sa diyan natutulan na ako ang ihang balay. Ako siyang giadto dito, Mami, sa makadaghang higayon. Aron pamulitawhan ako siya. Mananghid ko sa iyang mga ginikanan kung pwede ba na ako siyang pamulitawhan. Kung wala pa ba'y kabilinggan. Kung misugot ang iyang mga ginikanan, munang tumang pagkaseryoso ang akong ipakita sa iya. Apan lagi tumag kay komedyante man po ang iyang papa. Dito na kinahinay nga nagkasundo ni Mami. Nagkuuyon ni kay pareho man ni komedyante o gani nagkasuot yun kami. Hangtod, Mami, sa kadugay na yun akong pagpangulitaw o kung wak kumasayop halos di makabulan ang akong pagpangulitaw wag yun ko kisugot. Huwag nakahigayon kong na-birthday sa iyang papa. Nandito ko nabuntagan. Kaya gihimo na ako ang pagtabang sa iya. Kaya dako-dako umahanda ka sa birthday sa iyang papa. Huwag dagan kaing tao. Nagtabang ko dito sa tanang hipuson. Para lang yun nga mabuntagan ko dito, Mami. Huwag dito. Dito akong gibati nga. Nahatagan yun ko niya o maayong pagtagay. Tungod kay wala may daghang kwarto ang ilang balay, naalang ko sa sofa na tulong. Yatagan ko niya o unlan, o ganyan man ang hamon. Grabe ang akong gibati, lipay kaayo ko, Mami. Tungod kay siya mismo gayod ang niyatag o maayong pagtagad na rin ako. Hangtod nga, tungkol kay nasuod na ko ang iyang amahan. Pareho man ni wala na ng eskwela.
Pareho po na doon ay kaya na mo ang mga ginikanan. Ang mabuhi man kami. Akong di pananghiran ang akong uyab na ako siyang pakasalan na. Ingan ako siya on sa pamayamong hulaton. Wala naman ni mga iskwela. Pareho man may nagatabang sa amo ang mga ginikanan sa among panginabuhian. So dili layo mami nga mahulog yun sa pagnegosyo kung maminyo kami. Sa akong pagpananghit niya, matod pa niya pananghiran daw. Namo ang iyang mga ginikanan kung okay sa ilaha. Okay lang po daw sa iyaha. Sa ato pa okay siya. O tuod ba nananghit niya sa iyang mga ginikanan? Kung matod pa sa iyang papa, mamo ay pyami mo tubag sa ako ah. Kung andam na ko nung eh, sa maong pagkinabuhi ka ng minyo, wala man daw problema sa ilaha kaya naanaman po daw may sa ustong edad. Mao ito mga may nakasalmi. Hantod, akong ginikanan naghataog kapital sa ako ah. Bidugangan po din sa ginikanan sa akong asawa. Naglain na ni mami. Pag nagkinabuhi mi. Dito man may giswerte sa lugar na dili sa amua. So sa ato pa, nalayo na ni sa amu ang mga ginikanan. Pag dito nagkinabuhi kami sa amu ang kaugalingong paningkamot, pag wala man gihikaw sa Ginoo ang among panginabuhian, gihatag niya ang kalampusan. Maukad to mami, sa dihang aluna na kami anak na isa. Una na ako natagad nga maragluya ang akong asawa. Pero nakita na ako nga naa ang tanang paningkamot para iyahang magampanan ang iyahang responsibilidad bilang asawa sa ako o inahan sa among anak. Pero mami, pila na kabulan hangtod na nahimong tuig ang iyagi. Ang akong asawa usahay mo hangyo nga. Adto siya mudulog sa amo ang anak. Paminaw na po nagalikay siya sa ako ang mami. Tungod kay gani kung maghangyo ko og love making, mabaliban man siya. Pero wala man siya ginasulti nga iyang ginabati. Usahay lang mula ko siya kadali. Naadaw lang siya ay adtuon kadali. Kunya usahay pag uli niya magluya. Ira pong ihigda o ikatulog. Tapos unya makamata siya, okay na po siya. Tungod kay dako naman ko nga negosyante mami, daghan na po niya ang kwarta. Ako siyang giingin na dili magpabaya sa iyang kaugalingon. Dili siya makamamaka kung unsa ang iyang gibati. Apan wala man gud siya gisultis ako ah. Sa tanang panahon na matagad na ako nga magluya siya. Kung mamutan ako, igo ra siya maingon na ikapoy lang daw gud siya. Og tungod sa maong mga rason sa akong asawa, ano na ko'y gikahibalan mo sa kababae nga agresibo. Og tungod sa kaagresibo ni Ing Bayhana, may tabo ang diliong taangayan. O sa kababayeng wa lang manggari ang mga pana kung minyo ba ko o dili. Nakaila lang nako siya sa usa ka grupo. Sa inom-inom. O dito, siya mismo ang nagpakita ang motibo mami. Siyempre ako kulang ako sa pagtagad sa kong asawa. Huwag adon ako'y personal na panginahanglan. Wala po ko nakadili. Bisukol ko sa hagit sa maong babae na sa akong paminaw. Nagdula na kini. Huwag ko magdahong na ang usa kagabi eh. Mabalik-balik di ay sa makadaghan. Tuntod nga akong nahibawaan nga kaning babayhana
biktima usab di ay sa pagpabaya sa iyang bana. Apan dili sila kasal o wala sila'y anak. Inanay nga naga abot ang amo ang kasing-kasing. Inanay nga nahulog ang amo kasing-kasing sa usag-usa. O dito may nagsugod sa among pareho ng mga sugilanon. Sa una, abipod lang na akong dula-dula aramami. Tungod kay mahal man ako ang ako ang asawa. Apan tungod kay malipay man ko niya, maihatag ba niya ang panginahanglan ako na akong gikinahanglan? Ilabi na sa lawas noon, mami. O tong halos na makalimot na ko sa akong asawa. Kung niabot na sa punto nga ang maong babae, gusto namang yun yung makauban ko o sa kabalay. Naong magdumili ko, makimbulag siya na ako. Tungod sa akong kahadlok, hindi hinahinayan ako istorya na akong asawa. Ingin ako sa iya ha, nagbinago naman yun ka sa ako ha. Maotong mapirmi, wala ka na ko mami. Wala na po ko magkinahanglan sa ko ang asawa. Kaya naan naman ko ilaing lingaw. Mga pikla kabulan yun ang nangagi na kita anak ko o natagad. Tuwag kayo wala naman siya ipagpagad sa ako ha. Wala naman siya nangilabot sa ko ang mga pagkinahanglan. Gusto na lang unta nga makibulag niya. Kung gusto na nako sa tuganan, adunay babae. Adunay laing babae na nagahatag o lingaw na ako. Huwag tuon ba nakahigayon yun ko atong higayon na. Adlaw natawahan ako kanto sa ako din birthday. Akong giingan ang akong asawa ka. Wala naman yun kayo pagtagad sa ako ka. Wala na ako gusto mo maglimod sa imo. Ano na dahil babae, dahil babae, na nagahatag sa ko ang kalipay. Kalipay na wala na niyong mahatag sa ko. Iguro siya may tutok na ako o maingon na. Dili na dahil ko niyong mahal. Ako siyang giingan na dili na. Dili na takamahal, pero wala akong makalimot na ikaw ang inahan sa akong anak. Matod pa niya sa ako, ah, okay lang man. Umbiyaan ko niyo mo. Pero pwede bang muhang niyo? Bata pa manggod ang imuhang anak. Gusto na akong ipakita niyo sa iya, ha? Na mahal ko niyo mo. Aron dili siya magbatong og kasuko niyo na madala niya hantod sa iyang pagdako. Dili na ko gusto nga mamahimong bato ang kasing-kasing sa akong anak. Tungod kay imo kong biyaan. Gusto na ko nga magpabilin sa iyang muna-muna na imo kong gimahal o ipakita ka na nato sa iya. Katagang takaong tulo ka bulan para himuon ka na. Kung pagkatapos ni Ana, ako na ang mangita o pamaagi kung unsa ang pagpasabot siya na ikaw magdumili na sa ako. Mauto nga ni Joy. Dihimo na ako para mahimong libre na ko. Tulo ka bulan, diin na ako katong akong oyab na diigid ko magpakita niya. Kaya tungod mo ka na ang ako ang saad sa akong asawa para hatagan ko o gagawasan. Pag masugot po ng akong uyam. Sa tulog kabulan, dili ko mawa, hindi magabi eh. Adlaw-adlaw sa among pagkaon, managuban kami. Mao ka na mami ang akong tumong. Mao ka na ang ako ang gusto. Huwag tungod ni anak mami. Nagkasundo yun ni. Sa tanang panahon na mag-uban ni Ugkaon, malipayon kayo siya. Magluto siya. Magdungan yun ni Ugkaon. Murag walay sinabutan. Hangtod mami ang usa kabulan ahimong duha kabulan. Huwag dito,
ibalik ang akong pagkikugma sa akong asawa. Tumog kay ni Adang sulod sa duha ka bulan. Dihimo na ako ang tanan nga malipay siya. Kung ingin man siya narikan ako. Ano na mga higayon na mag ingon siya nga lipong kuno. Huwag ikinalan na nang nga magpahuway. Dilipod ko mamugos niya. Bisang tuod o gumingon ako sa akong uyab mami. Kay lahi man ang bati o na ko ang kalipay ng tupan niya. Sa nakto niya pagkasulti ni abot na gyud ang taknang panahon. Taknang panahon. Aron na matapos na ang tulog kabulan o mamahimo na akong gawas nun. Managid ko sa ako ang asawa. Tulog kaadlaw. Na ako tulog kaadlaw mawala. Bago pa man matapos ang tulog kabulan, naiyang gitagal ka na ako. Wala po siya pangutana kung asa ko mo at tumami. Panang akong tumong aron pagtuon ako ang ako ang uyab. Aron pasabton, huy anak ko siya og tulo, o kung mahimo og butag isa ka semana. Aron nang pasabton siya nga dili na ko kayang biyaan. Ang babae nga una na akong gihigugma, ug ang babaeng inahan sa ako ang anak. Nagkalisod ko kay magwild ang akong uyab. Kaya nga nakuno nga, ipasaligan na ako siya. Sige na ko siya ginaalam-alaman o nang hinaot ako nga, maabutan o pila kaadlaw. Masabtan ko niya. Kung tuod man, mami, naabutan yun ko o upat o lima. Kaadlaw nga tos ako ang uyab. Aron lamang yun pasabtan siya. Wala mo ingon ang akong uyab nga oo, wala po mo ingon nga dili. Igora siya naghilom. Pag-iingan ko niya nga ayaw kalimot. Ikaw ang lalaking nagbago sa ako ang kinabuhi. Kung bauto ay una ko sa iya, paselo ako. Kaya di kaya na ko kaya ng biya sa ako ang asawa. Dahil mami, may paulit na ko sa amo ang panimalay. Apan ang naabutan ako sa muang panimalay ang akong ugangan. Ugang akong anak. Managsigi o hilak ang akong anak. Huwag dito pagkakita sa akong anak, magkakusya ka na ako. Pagmatod pa niya, Daddy. Si Mami, gidala sa ospital. Kay giataki siya. Baas siya sa kusina, natumba siya. Mauto nga, gidala siya sa ospital. Ako gipamutan ang akong augangan kung naunsa. Wala daw ko mo siya nahitabo, basta maulang daw ko mo to. Itabangan sa mga silingan na madala sa ospital tungod kay nagsiniyagit ang bata na natumba ang iyang mama. Dahil gisundan ako siya sa ospital, mami. Apan dito nabutan ako na naka-oxygen ang ako ang asawa. Nagulat ko og pila ka oras, mami. Kabaha ang ako ang mga luha. Karabi ang akong kahadlok. Nakaingon ko sa akong kaugali nung kuunsa may dangatan sa akong asawa. Magunsa na lang kahako. Mawa lang man ako masulti sa iyahan na di na ako siya kayang biyaan. Tungod kay mahal na ako siya. Naming kamot unta ko nga makaabot ang tamang panahon na makaistorya na ako siya. Upan sa ikaduhang gabi isa ko ang asawa sa ospital. Samtang nagulat ko sa kawas. Nakatulog ko kadali, mami. Huwag ang ako ang namatan. Ang doktor, namatod pa niya nakamata daw kuno ang akong asawa. Kung gusto daw makaistorya kung kinsa man ang nagabantay sa iya. Ako ang nagbantay atong higayon na mami. Kay wala namang gid kumuhawa sa ospital. Kung adunay mga panginahanglan lain ang mulakaw,
Huwag ako ang nagapabili. Pag inyong na nakamataan ako ang asawa, lupay kaayaw ko. Gipasuot na yun ko og sanina dito sa ospital. Huwag gipasuot ko dito sa ako ang asawa. Akong gikunita na lang yun kamot. Huwag ako siyang gihunghungan. Naayaw ko biya eh. Kaya ang tinuod, dili na ko kaya nabiyaan ka. Yaduan ako ang gamay o ako ang gibalibaran. Nadili na pwede nga ikambyo ta ka sa iyaha. Kay ikaw ang babae na una na akong ihikod ba. Kung ikaw ang babae na mao ang akong asawa, ginahan sa akong anak. Paling kamo, dili na ko gusto. Namawakas ako. Pasaylo ako. Sa akong mga sala na nabuhat niya kanino. Pero abi ni mo, Mami Joy, igo lang nga iyang gihugtan ang paggulit niya sa ako ang kamo. Dayon may pahiyom siya kanako. Apan wala nagyoy istorya bisag isa na lang unta. Ka-istorya mabilin niya. Wala gyoy. Ang iyang tamis kaayaw na pahiyom o ang hugot na paggunit sa akong kamot. Mauna lang kadto ang ako ang gibati at umikayo na. Dayon milingi siya sa pikas. O dito inanay na nagaluag ang iyang paggunit sa ako ang kamot. Mauna di ay kadto ang ulahi na mabuntuan na siya sa iyang kinabuhi. Pati na kong syagat nga may panawag o doktor o mga nurse. Ya-revive ang ako ang asawa. Apan wala na kyo-check in ang buhay pa. Pagmatod pa sa doktor, naulian siya sa kadali. Tungod kay kabalo siya na nagulat ka sa iya. Wala na matabang ang ako ang asawa. Akong gipangutana ang doktor kung unsay sakit sa kong asawa. Pagmatod pa niya, dugay na ako ang nagigunitan ang imang asawa. Aron unta tabangon ang iyang sakit. Apandiri pag yun ako mahimo. Para pulihan siya. Pagkatong babae, mahinungdan na napasakitan ako ang kong asawa. Wala na po na ako nakita pa. Kaya wala naman po ko nagtinguha na makita pa siya. Kauban ako karon ang akong anak. Pagigong man ang akong mga kinikanan. Luya kaayo, Mami. Inani di ay ang mawadaan o mahal sa kinabuhi. Napasakitan ni mo siya. Wala kay kalibutan. Maano na siya'y balatian. Kaya, Mami, mao siguro ang hinungdan ko nga nung grabe akong kandok na gibati. Antod karon padayon na nagabasol ako. Ikaw kabalo kung unsaon ako pag move on, Mami. Tungod kay namatay ang akong asawa na napasakitan ako siya. O ka nang akong kaagi, Mami, na maglisod yun ko move on ang tumiinin ni kayo na. Pulo na katuig ang miagi, apan. Padayon gihapon ang akong mga pagbasol. Dagang kaing salamat sa paghatag o pagtatad sa ako ang suwat, Mami. Dinhan na lang kutob kanimu matinahoron. Damboy.